Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, karon atong gisaulog ang memorial ni Santa Monica. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, misaling lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang ako kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, maguhupay sa mga naguol, nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica, aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot ka namo nga sa pangaman ni ining duha. Basulan unta namo ang among mga sala, ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha, nahinumduman paninyo, giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami, adlaw ug gabii, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamu ug ang Dios, mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay apan, sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamu nga ang among pagtagad kaninyong tanan, sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamu ug gilipay namo, ug gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios, nga maoy nagtawag kaninyo aron kamu makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe na mati kamong ug gidawat dinyo kini dili ingon nga iya sa tawo, kundili iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
imo ako kay nakailaka ka nako. Ginoo. Jesus imo ako kay nakailaka ka nako. Ginoo. asa ko makaingon halayo sa imong espiritu. Sa imong atubangan nasa man ako makahimo pagkagiw. Kun muadto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun mosalom ako sa kahiladman, tua ikaw dito. Jesus imo ako nakailaka ka nako. Ginoo. Kun mulupad ako ban sa kadlawon, kun mupuyo ako sa kinalayang utlanan sa dagat, bisan dito ang imong kamot, nagaaga ka nako. Ang imong tuong kamot, nagagunit ka nako pag-ayo. Jesus imo ako nakailaka ka nako. Kun moingon ako, magatago gayud ka nako ang kangit-ngitan. Ug ang kagabhion mao'y maakong kahayag. Kay ang maong kangit-ngitan, dili ngit-ngit. Ug ang kagabhion nagasika, ingog adlaw. Jesus imo ako nakailaka ka nako. Ginoo. Malindog palihog. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw Mayon ikaw, O Ginoo. Ginoo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug gamong mga Pariseo. Mga tigpak aron ingnon, sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti, nga manindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog sa mga patay, ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan, nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo, puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon, ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Nagbuhat kamog maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, ug giadornuhan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayog kinabuhi, ug nag-ingon kamo, kun kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, ni patyon ang mga propeta. Busa, giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa, padayon ug tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Into this gospel, Jesus speaks very strongly to the scribes and the Pharisees. Mingon siya, sama kamo sa mga pantiyon, nga gipintalan og puti, maanindot nga tan-awon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog, sa mga patay, ug sa mga hugawng butang. Kining mga pulong ni Jesus nagpahinumdum kanato ngang atong pagtuo is not just about appearances, di lamang aron tan-awon ta nga balaan o buutan o kaha acting righteous in front of others. Apan ang importante ngang atong kasing-kasing anaa sa kaputli o sa pagkamatinud-anon. The sincerity of our love for God and the way we live each day. Tukma o haong usab ang atong pagbasa karon sa atong pagsaulog sa pista ni Santa Monica, inahan ni San Agustin. Kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, her life might have seemed ordinary, even difficult, apan sa sulod sa iyang kasing-kasing was full of faith, humility, and hope. Wala siya muundang sa pag-ampo uban sa iyang mga luha, never giving up on her son, Augustine, trusting that God would one day touch his heart. Ug tuod man, nausab gayud si Agustin, dili lamang siya matawag nato ang usa ka bantugan nga santos, kundi one of the greatest doctor of the church. Sama sa kasing-kasing ni Santa Monica, dili sama sa mga Pariseo nga nagtakuban, nagpakaaron ingnon nga balaan. Si Santa Monica nahimong balaan diha sulod sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Mga igsoon, karon sa paghandom nato sa fiesta ni Santa Monica, itagihagit o gipahinumduman nga kada usa kanato aduna usab gipas-an nga mga problema, gipangdala nga mga sakit sa lawas, kalisod ug mga kabug-at sa kinabuhi. Apan dili kini makapugong unta nato o makababag nato sa atong tinuod nga pagsalig ug pagtuo sa Dios, kun dili kini mahimong sukaranan not to give up in life. Ang ato lang buhaton mo ang pagpadayon sa atong pag-ampo sa Ginoo, kay nasayod kita nga nagtan-aw siya sulod sa atong mga kasing-kasing ug sa kasensero niini, nga sa iyang panahon ang atong mga pag-ampo iyang dunggon ug patalinghugan. Mangayo tas tabang ni Santa Monica nga sama niya makalahutay sa panaw, ug mangayo sadta sa iyang tabang to strengthen our prayer, our patience, and our trust in God's timing. Ug atong hinumduman that holiness is not about what is outside, but about a heart that truly loves God and others. Amen. Pinaagi sa among makanunayong pagsaksi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Ngalikayan namo ang pagpamuhat, pinasikad sa among tinguha, nga mapahiuyon o sa pagpakaaron ingnon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nawadag kadasig, tungod sa among mga bating batasan, ug kinaiya, mubalik sa pagsimba, tungod sa among nabag-ong pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton,
makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalistanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga mihali na, gikan ni ining kinabuhia, madawat ngadto sa kahimayaang tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo, uban ang matinud-anong kasing-kasing. Sa ingon mo dangop kami kanimo, diha sa espiritu ug sa kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngaran, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok nga santos simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangamas sa imong mga santos. Bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayon matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa imong paganti sa ilang mga pahanungdan. Gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo, ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon, ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa, uban sa mga anghel, ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kinimo ang kalis sa kong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanahon ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip na ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, kang Santa Monica, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang hibayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Manamo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong hingharian, matukman ang imong pagbugot, dinhi sa yuta may mun sa langit, ang kalano namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kayo mo man ang ginarian ang dahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, nga nagawang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, at agi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ang kuangay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Manindog palihog. Magampo kita. Ginoo, sa adlaw sa natawhan sa langit sa imong santos, midawat kami sa imong sakramento, pinagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghang mga kaayuhan. Hinaut-unta magdala kini kanamo, nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Ug kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.